Matag adlaw adunay gubat nga dili nimo makita. Kinsa ang nidaog niini? Ang Ginoo ba o ang kaaway? Kini nga panaggubat mga higala, ani ara gyud sa ato ang battlefield, mao ang ato ang hunahuna. Alang sa pagpadayon og sa duga nga pagtuon niini nga takna, palihog sa pagpaminaw, ayaw og scroll kini nga video, usa kini ka panalangin, usa kini ka mensahe diha kanimo higala nga nagtan-aw karon. EDC TV. EDC. Ang gubat sa imong hunahuna, kinsa ang nagkontrol niini? Ang Roma 12:2 nagsulti, ayaw kamo pagpahiuyon niining kalibutana, kundili magbag-o kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong mga hunahuna. Mga igsoon, ang pinakadakong gubat sa kalibutan dili lamang mahitabo sa mga nasod o sa mga gubat nga atong makita sa balita. Adunay usa ka gubat nga nagpadayon matag adlaw o kini nahitabo sulod sa atong hunahuna. Dinhi nagagikan ang atong mga desisyon, mga pulong o mga binuhatan. Kung mudaog ang hunahuna, kasagaran madaog usab ang kinabuhi. Mao nga ang pangutana karon mao kini, kinsa ang nagkontrol sa imong hunahuna? Una nga punto nga atong hisgutan nagaingon diri, ang hunahuna mao ang gubatanan. Ang 2 Corinto 10:5 nagsulti, si Satanas dili pirmi magsugod pinaagi sa kusog. Kasagaran magsugod siya pinaagi sa mga hunahuna. Pagduha-duha, kahadlok, kasuko, pagdumot, tentasyon. Ang Dios usab mosulti sa atong unahuna pinaagi sa iyang pulong ug sa balaang espiritu. Busa, adunay duha ka tingog nga atong madungog, tingog sa Dios, tingog sa kaaway. Ang atong pilion maoy makaapekto sa atong kinabuhi. Ang punto numero 2 nagaingon diri, giun sa pagkontrol sa kaaway ang hunahuna pinaagi sa limbong. Kung imong tan-awon diha sa Genesis 3, gilimbungan si Eva pinaagi sa pagduwa-duwa sa pulong sa Dios, pinaagi sa kahadlok, daghan ang dili makaalagad tungod sa kahadlok apan. Ang 2 Timoteo 1:7 nag-ingon, wala kita hatagi sa Dios og espiritu sa kahadlok. Kung atong balikan ang Genesis 3, mao kini ang iyahang nga hulagway. Ang Genesis 3 naghisgot sa pagkahulog sa tawo ngadto sa sala. Ania ang mubo nga samare. Kung imong tan-awon diha sa Genesis 3:1 ngadto sa 5 nag-ingon, gitintal sa serpente si Iba. Gidani ni Satanas si Iba sa pagduha-duha sa pulong sa Dios. Miingon siya nga dili sila mamatay kung mukaon sa gidili nga bunga. Nakasala sila, Adan og Iba. Kung imong tan-awon sa Genesis 3 ngadto sa 6 ug 7, mikaon si Iba sa bunga nga gihatag usab kang Adan, naablihan ang ilang mga mata ug nakaila sila, nga hubo sila. Genesis 3:8-13 nag-ingon, mitago sila tungod sa kahadlok ug kaulaw. Ang matag usa ning kamot nga ibasol ang lain. Genesis 3:14-19 nag-ingon, si Iba nakasinati og kasakit sa pagpanganak. Si Adan maglisod sa panginabuhi pinaagis pa ning kamot. Ang kamatayon misulod sa kalibutan tungod lang sa paglapas sa atong unang mga ginikanan. Sumpay niini ang Genesis 3:15 nag-ingon, gitawag kini nga unang ebanghelyo. Saad ang Dios nga ang binhi sa babae mudaog batok sa serpente, usa kini ka propesya bahin kang Hesukristo nga mopildi kang Satanas. Sa pagpadayon kung imong tanawon sa Genesis 3:20-24 nag-ingon diha, gihimuan sila sa Dios og panapton nga panit, gipagawas sila sa Eden aron dili sila mukaon sa kahoy sa kinabuhi samtang naa pa sila sa ilang makasasala nga kahimtang. Ang leksyon nga nag-iingon dinhi, ang sala nagsunod o ang sala nagsugod sa pagduha-duha sa pulong sa Dios. Ang sala nagdala og kaulaw, kahadlok og kamatayon. Bisan pa sa pagpakasala sa tao, ang Dios dayon naghatag og paglaom pinaagi sa saad sa manluluwas. Ang nakanindot lang mga higala, tungod kay ang Dios naghatag
o kaluwasan. Nasayod siya nga ang atong unang ginikanan dali ra gyud sila mahulog diha sa tentasyon pinaagi sa pulong sa yawa, pinaagi sa paglimbong. Apan ang Dios, ang Amahan, nag-andam og anak alang sa pagluwas sa tanan nga mga makasasala. Unsa ang mga pangunang limbong ni Satanas sa tao? Ang iyang tumong mao ang pagduha-duha sa pulong sa Dios. Kung tinuod ba kini or dili. Ikaduha ang pagpasunod sa sala. Daghang mga tao gilimbungan sa yawa pinaagi sa pagsunod sa mga butang nga makapahimulag sa Dios. Daghan kaayong mga gihimo ang yawa og mga laang nga ang tawo mahisalaag diha sa kamatuoran ug mosunod sa sala. Pagpalayo sa tao kang Kristo. Ikaupat, pagpatuo nga luwas ang tao bisan nagpadayon sa paglapas sa kabubuton sa Dios. Dunay mga tao karon bisan gani lain nga mga sikta o grupos mga katawhan nga ilahang ginawali nga bisan tuod ta nga nagpadayon sa pagpakasala aduna gihapoy kaluwasan, pero sayop na mga higala tungod kay once nga kita makasala dili yud ta or wala yud tay kaluwasan. Naigiingon sa uban nga once saved always saved, dili yun nato na garantiya mga higala. Dili ingon nga na giluwas ta pinaagi lang sa grasya. Ang grasya mga higala paagi sa Dios sa iyang pagluwas kanato, apan ang atong paghigugma sa Dios mao gihapon ang pagsunod sa iyang mga kasuguan. Ang ikalima, pag-ilis kamatuoran pinaagis bakak. Nasayod kita kung unsa ang kamatuoran nga gihatag sa Dios, apan ang yawa nag-insinuate gihapon og bakak aron kita dili mosunod diha sa Dios. Ang 2 Korinto 11:14 nagpasidaan usab, nag-ingon diri, si Satanas nagpakaarong ingnon nga manulunda sa kahayag. Ikatulo nga punto sa ato ang nga pagtuon, giun sa pagkontrol sa Dios ang ato ang hunahuna. Una, pinaagi sa iyang pulong. Salmo 119:105, ang pulong sa Dios mao ang suga sa atong dalan. Ang Pilipos 4:6-7 nagsulti usab, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ang ikatulo, pinaagi sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu mutultol sa hustong desisyon. Ikaapat nga punto mga higala sa atong pagtuon naging diri, unsay dapat natong unahon-naon. Ang Pilipos 4:8 nag-ingon, sa katapusan mga igsoon, bisan unsa nga tinuod, bisan unsa nga halangdon, bisan unsa nga matarong, bisan unsa nga putli, bisan unsa nga makapahimuot, bisan unsa nga dungganon, kun adunay bisan unsang kaayo ug kun adunay bisan unsang angay dayigon, hunahunaan ninyo kining mga butanga. Mubo kini nga bersikulo o mensahe. Kini nga bersikulo nagtudlo ang atong hunahuna kinahanglan punon sa mga butang nga tinuod, matarong, putli ug maayo. Ang atong ginahuna makaapekto sa atong kinaiya, mga pulong ug mga binuhatan. Kung ang atong hunahuna puno sa maayo, mas dali usab kita ang magkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Mga igsoon, matag adlaw adunay gubat alang sa imong nahuna. Ang pangutana dili kung adunay gubat, ang pangutana mao kinsa ang atong pasudlon aron maghari sa imong hunahuna. Si Jesus nga nagtawag kanato aron itugyan ang atong nahuna kaniya. Kung ang Dios mo ay nagkontrol sa imong nahuna, adunay kalinaw. Bisan adunay problema, paglaom, bisan adunay kalisdanan, kusog sa pagbuntog sa tentasyon, busa karong adlaw himua ang desisyon. Isulti, Ginoo, ikaw ang maghari sa akong hunahuna ug kinabuhi.
Kung gusto nimo nga si Kristo mo ay magkontrol sa imong nahuna og kinabuhi, pag-ampo uban kana. Amahan namo sa langit, salamat sa imong gugma. Pasaylua kami sa among mga sala, limpyuhi ang among nahuna ug tabangi kami nga dili madalas sa limbong sa kaaway. Puna kami sa imong balaang espiritu aron ang among nahuna perming magpabilin kang Kristo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Daghang salamat sa pagpaminaw sa atong nga mensahe. Sa wala pa nag-subscribe, subscribe na mo, like and share sa atong nga mga video aron mahimo nga pahat o ma-share nato ang ato sa uban nga wala pa makadungog. Salamat sa pagpaminaw ug daghang maayong adlaw kanato. Follow, like, share, subscribe.